Mayang adlaw sa tanan, ako si Regine Yugong Paunilan, isa ka mag-uuma sa kape, nga kasamtangang membro sa Vina Vista Farmers Association, nga makaplagan sa Barangay Vina Vista, Sergio Osmeña. Isa ako ka-awardee, isip isa ka Outstanding Coffee Mentor sa tuig 2022 sa gikan sa PhilCafe Project under SCDI VACA. So tuig 2022 among gisugdan ang pagpananom sa kape o kini nahimong magmalampuson o kini kasamtangang adunay na mga bunga ang pipila niini. So kining tanan is naa ni siya sukod nga sa 4.7 hectares. Akong ipaabot akong dako og kinasing-kasing nga pagpasalamat sa Department of Agriculture Region 9 sa gipahigayon nga package of technology training on coffee management and production. Dako kayo kini nga lakang aron mapalambo ang pagpangapi sa atong probensya. Ako kauban sa Vina Vista Farmers Association nang hinaot nga dili ra kini ang katapusan kundi mao ang sinugdanan. Busa sa tanang mag-uuma sa kape, ako nang hinaot nga dili kita mawad-an og paglaom kay adunay kwarta sa kape. Layo pa ta pero layo na ta. Daghang salamat.